Doy gikan kini sa usa na to ka texter nga asa naman to. Mm, gikan kang Casiano Kahatol. Okay? Brother Casiano Kahatol, batul pa niya. Mangutana lang ko pasok ka na sa Galatia chapter 3. Unsa na siya nga balaod ang gisgutan ana mauba na ang napulo ka sugo. Ang akong tubag nimo ang kung magisgot gani og dogma, no dogma, ordinansya, ambot pasabot ana niya, mga kuana siya, mga kausana ceremonial or mga ordinances, okay? Basta dogma na gani, something like yun na ambot pasabot. Kung magisgot gani og balaod, law sa English, ambot pasabot general term of the law na siya. General term of the law. Sa ito pasok tanan din na katong ceremonial law, pasok din na ang tanan nga health law, pasok ang tanan din ng moral law. So apil na tanan. Okay? So pero magisgot gani og sa Grigo og entole, kasuguan ang gilitok sa Bisaya, commandment sa English. Pero sometimes ang atong mga translator sa Bible dili kay sila concern ana. Bisan pag kanang balaod ang buot pasabot or law ang buot ipasabot, nomos sa Greek. Sometimes ilang interpreton og kasuguan. Sometimes ilang interpreton og ordinansya. So, dihang dapita ang mga tao nga nagtuon sa Biblia nga dili kabalo mo basa og Greek. Dili kabalo mo refer sa Greek Bible, diha sila masaag. Okay? Ang pangutana sa tong igsuon ang chapter 3 nga gisgutan. Balaod ba ni nga napulo ka sugo o ceremonial ba ni nga balaod? Ang tibuok chapter, ang tibuok Galacia nagsulbad sa problema sa balaod sa circumcision. May nang may balo mo. Walay isyo sa Sabado, walay isyo sa balaod sa pagkaon, kay silang tanan pareho mga Hudiyo nga nanglangyaw dito sa Galacia, nga dito naghimog iglesia sa Galacia. Pero nasagulan sila og mga hintil. Gadiin ang mga hintil gidawat nga walay tuli. So ang balaod sa circumcision mo'y ilahang gipanagbangian dinhin dapita sa tibuok libro sa Galacia. So ang atong discussion karon diri may baw-an ninyo nga giung sa pag depinsa ni San Pablo ang balaod nga moral o giunsa niya pagpadako si Kristo nga mao'y importante sa balaod nga moral o importante sa balaod nga circumcision nga seremonyas. Kaya ang pagpatuli, usa siya kabalaod nga kabahin siya sa mga seremonyas nga balaod. So ginipinsahan ni San Pablo ang balaod nga circumcision gipadako si Kristo. Ginipinsahan ni San Pablo ang balaod nga moral, ang Ten Commandments, gipadako si Kristo. Walay bisag usa sa mga balaod nga yatakan ni San Pablo sa iyang pagpadako kang Kristo. So, tanaw na to, sundo na to mga kaigsunan. Okay? Ang mga tao ni atong panahon sa panahon sa Galacia, gubot sila, may tungod ining maing balita, may tungod sa pagpatuli. O gidawat ang mga hintil nga walay tuli tungod kang Kristo. So, nawala ang balaod para sa mga Hudiyo. Ato basahon Galacia 1:6, 7, 8, 9. Nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo. Og mibalito kamo ngadto sa laing maing balita. Nga dili adunay laing maing balita kundi nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maing balita mahitungod kang Kristo. Apan bisan pa kun kami o usab ka manulunda nga gikan sa langit.
magawali kaninyo og may balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Sumala sa amo nang gikaingon kaniadto usbon ko karon sa pag-ingon nga kun adunay magwawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. So sa ato pa kaduhagi gisubli ni San Pablo sa 8 ug 9 nga kung dunay nagtudlo kaninyong doktrina nga dili mao, sa amo nang nawali kaninyo, sa ato pa kumbaga sa atong kapanahonan karon kung dunay mensahe nga moabot ka nato nga dili na according to what the Bible says. Kaya si San Pablo ang iyang ginawali is according to what the Bible says. Unsay ginasulti sa Biblia. Kung naa man galing magdoktrina karon magwali karon nga dili maoy gisulti sa Biblia, unya mga doctor of theology, mga professor, mga bantugan nga mga tao, mga bright, pero ang Biblia ilang gihiklin, kaya na sila ilang giwali nga ilang nga lahi sumala sa Biblia. Dili mabasa sa Biblia kundi sumala na hinuon sa mabasa sa mga encyclopedia o guban pa nga mga almanak o guban pa nga mga references. Matod pa ni San Pablo, ipatunglo siya. Sa ato pa kadtong mga Hudiyo kaniadto nga nagawali og supak sa giwalin lang ni San Pedro, kay si San Pedro sumala sa buhat kapitulo 10, giingnan na bayasa sa Ginoo nga dili pagganlag mahugog bastos o dili binalaan ang mga tao nga gihinluan na sa Dios, sumala pa sa buhat kapitulo 10 bersikulo 28. So sa ato pandunan na revelation ang Ginoo ngadto kang San Pedro ug sa tanang mga apostoles lakip na kang San Pablo nga ang mga Hudiyo kinahanglan muduol kang Kristo nga personal manluluwas, lakip ang mga hintel muduol ni Kristo nga personal manluluwas nga dili na i-require magpatuli. Dili na i-require nga magpatuli. Pero si San Pablo tungod sa iyang pagkamaalamon, iyang gi-define pag-ayo nga dili pod madaot ang balaod sa pagpatuli o ang kinatibuk-ang kabalauran. Okay. Ato ta sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16. Nasayod nga ang tao dili pagamatarong tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. Ipasabot ni San Pablo nga kabalo na baya mo ha? Nga ang tao baya dili matarungon pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Kung dili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. O kami mituo kang Kristo, Hesus aron kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. O dili pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, kay pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, walay bisan kinsa nga pagamatarungon. So atong i-define pag-ayo kaigsonan, ang gigamit ni San Pablo dinhi is nomos sa Greek. Buti pasabot. Balaod general, kinatibukan. Pero kung sabto nimo, ang iyang gitarget katong buhat sa pagbantay sa kasuguan. Buhat sa pagbantay sa kasuguan. Ang napulo kasugo, konsepto nimo, walay buhat. Nakuha ninyo ang punto. Pero ang gi-emphasize ni San Pablo, buhat sa pagbantay sa kasuguan. So, bisan tuod og general law ang gamit ni San Pablo, pero dunay kaalam nga iyang gihatag nga dunay nipis nga linya to emphasize nga gisegregate yun niya pagpasabot ang ordinansa o ang ceremonial law. Sama panalitan ang pagpatuli, sama panalitan ang mga paghalad, sama panalitan ato mga tulumanon sa Leviticus, mga Levitical laws. So, kadtong tanan nga mga balaod to siya sa pagbuhat. Diba? It involves works. Magpatuli ka, so work. Mag-ihaw ka kanino, work. Di ba? Whereas sa napulo kasugo, walay work. Dili ka magbaton og laing Dios asa may work diha. Wala. Dili ka maghimog larawan o asa may work diha. Wala. Dili mo gamiton ang ngalan sa Dios pagpasipala. Dapat ay work ning wakman. Magpahulay ka sa adlong ikapito. Dapat ay work niya samot. Wala. Oh, so kung imo subayon ang tanan kaigsuonan, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka mamakak, walay work. So, masabtan nimo bisan pag general term of the law ang gigamit ni San Pablo, he would like to mean
buot niya ipasabot ang ceremonial law sa Galacia 2:16 nga matud pa niya nasayod nga ang tao dili pagamatarungon tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan kundi pinagi sa pagtuo kang Hesukristo, in which applicable gihapon sa Ten Commandments nga dili ka mamatarong pinagi sa pagtuman sa napulo ka sugo. Mamatarong ka pinagi sa pagtuo kang Kristo. Sa to pa ma-ceremonial loman o moral loman. No, moral law is 10 commandments. Either of the two commandments, mamatarong ka pinaagi kang Kristo. Dili pinagi sa mga buhat sa kasuguan. Bisan pag i-appeal pa ang 10 commandments nga walay buhat, kung imong tumanon ang 10 commandments, wala kay buhat-buhaton. Dili gihapon ka matarungon, kung dili mamatarong lang yung ka pinagi lang yun po sa pagdawat nimo ni Kristo nga personal nga maluluwas. Kaya nga naman, ang kasuguan dili may tigpataliwala. Nga matod pa sa Galacia 3:20, karon ang tigpataliwala dili makapataliwala sa usa ka bahin lamang apan ang Dios usara. So, ang Dios mga kaigsunan mo ay magpataliwala sa duha. Kanimo o sa iyang kaugalingon. Okay? Gipadala niya ang bugtong anak, iyang ikaduhang persona, iyang gipadala para mo ay magpataliwala sa tao o sa iyang kaugalingon, sa Dios. Siya ang sentro sa kaluwasan. Si Kristo ang sentro sa kaluwasan. Now, ato ta sa 19. 16 mo to ganina, 19. Kay bahin sa kasuguan, ako patay na pinagi sa kasuguan. So, buti pa sabot ni San Pablo, kung ang iyang kaugalingon, ibase niya sa pulo kasugo, patay siya. Patay. Ganong patay man mga kaigsunan? Because the law cannot give us life. What the law can do is only to condemn. Di patay ta. Ang trabaho sa balaod, igulang mo condemn. Gimension din sa Bisaya o kasuguan, pero ang gilitok sa English is nomos gihapon. Sa ato pa general term of the law. Ang nag-translate ani bright kaayo, nasabtan niya nga ambot pasabot ni San Pablo ang 10 commandments na pod. Mao nang gibisaya niya og kasuguan. Pero actually sa Griego nomos gihapon ni siya. So, ngano man ang 10 commandments sa mga igsoon, pag iyon niya di ka manapaw, unya nanapaw ka, so patay gyud ka, wa gyud kay paglaom diha. Pag ingon sa 10 commandments nga di ka mangawat, pero nangawat ka, patay gyud ka rin na. Wala gyud kay paglaom because the condemnation of the law will continue upon you. So, this is referring to the 10 commandments. So, muna i-explain San Pablo. So, balik ta sa Galacia Kapitulo 3. Dito sa imong question. Galacia Kapitulo 3, versikulo 10, kay ang tanan nga managsalig sa buhat sa pagbantay sa kasuguan. O, you see? Imo na pong i-explain na po ni San Pablo diri ang nagsalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. Ganina, wala mag-iskot og buhat, pero yung San Pablo, patay ko sa kasuguan. Patay ko, so meaning, he was, sa Galacia 2:19, ang punto ni San Pablo, ang condemnation of the law, ang iyang bote pasabot. Sa duha ka klase, sa ceremonial o sa moral, ang dunay condemnation, ang balaod sa napulo kasugo. Ang kaning ceremonial, ang iyaha dinhi requirements, what to do and what to do and what to do. So, kung pananglitan gituman nimo ang kasuguan ang what to do, man imo buhaton. Ang 10 commandments unsay dili nimo buhaton. Okay? Ang ceremonial law unsay dapat nimo buhaton. Ang napulo kasugo unsay dili nimo dapat buhaton.
Okay. So duha ka kasuguan ang gibalansi ni San Pablo dinhi sa Galacia, sa libro sa Galacia. Kinalibog sila aning isyu sa pagpatuli. Now, ingon dayon ang si San Pablo sa bersikulo 10. Kay ang tanan nga nagsalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. So ang pasabot ni San Pablo, duha. Nagsalig ka sa pagbantay sa kasuguan, referring to the ceremonial law. Kaya dito ang daghang kay mga buhat, magpatuli, mag-ihaw karniro, maghalad karniro, magbitbit og karniro. So mga buhat sa kasuguan, manghunaw, maligo, daghang requirements ito, magdala og halad. So grabing mga buhat. Kung nagsalig ka sa mga buhat sa kasuguan, nailalom ka sa tunglo. Nailalom ka sa tunglo in the sense, ang napuno ka sugo, magtunglo ka nimo. So sa ito pa, he's trying to present the two commandments. That's why the general law, nailalom sa tunglo, kaya nahisulat nga nagaingon, matinunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan. Referring to the kasuguan. So sa ito pa, kung wa nimo bantay, it's no longer about working it. Wa na mag-ingon nga magbuhat ka. So, tanaw nimo sa istoryahan ni San Pablo, ayuhon nimo pagtan-aw mayo. Duha ang iyang pasabot, ceremonial o moral, pero primero ingon siya nga, ang nagtanang nasalig sa nagbantay sa kasuguan, nailalom sa tunglo. Kung nagsalig ka sa pagbantay sa kasuguan, so naghalad ka, ang imong paghalad, ay mo pagsalig to ana sa imong halad. Nagihaw ka karniro, kay mo ihalad, ay mo pagsalig to ana sa karniro, wala na kan Jesus Christ, matinunglo ka, ilalom sa kasuguan. And the law will condemn you. Will condemn you. The law will condemn you. Kaya nga naman, ang ceremonial law, nagtudlo ni mo nga to kan Jesus Christ. Nga dito ka mosalig ni Kristo. Pero ang imong pagsalig dito na sa karnero. So matinunglo ka sa ceremonial law nga nagtudlo nga to kan Jesus Christ. The same with the Ten Commandments. Kung tumano nimo ang Ten Commandments without Jesus Christ, matinunglo ka gyapon. Pero kung lapason nimo ang Ten Commandments, matod pa niya, matinunglo ang tanan nga wala nagbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman ini. You see, nakita nimo balanse. Kung magtuman ka nga nagsalig ka sa kasuguan, tinunglo ka. Dapat dito ka ni Kristo magsalig. Pero kung di po nimo tumanon ang kasuguan, matunglo po ka kaya ang kasuguan will condemn you. So, si San Pablo is not against the keeping of the Ten Commandments. Ang yan ang gisupakan, nga gibuhat nimo ang kasuguan, ang gihimo nimo ang pagtuman sa kasuguan without Jesus Christ. Nga walay Kristo sa imuhang kinabuhi. Ato ta sa Romans chapter 8 verses 6, 7, and 8. Ang panghuna-huna alang sa unod, musangpot sa kamatayon. Apan ang panghuna-huna alang sa espiritu, musangpot sa kinabuhi. O kalinaw, kay kaaway sa Dios ang pagpanghuna-huna nga alang sa unod, kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod, dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Ug ang mga anaa sa unod, dili makapahimuot sa Dios. So nakita ninyo mga pinangga kong kaigsunan? Matod pa, kung naglakaw ka sumala sa unod, dili espirituhanon nga kinabuhi, musangpot ka sa kamatayon. Apan ang panghuna-huna alang sa espiritu, musangpot sa kinabuhi o kalinaw. There are two aspects in us. Pagkaunod nun o pagka-espirituhanon. Ang balaod espirituhanon, dili unod nun.
Kung magpatuyang ka sa imong pagkaunod nun, dili ka makatuman sa napulo kasugo, dili po ka katuman sa ceremonial law niadtong panahona. Okay. Kay kaaway sa Dios ang pagpanghuna-huna nga alang sa unod. Sa to pa, kung ang imong palabihon, ang imong ang unod, wala kay espirituhanon nga pagpadako sa imong kaugalingon, you can never be connected with God. So kalaban ka sa Dios. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan, kana nga kahimtang dili ka under the blessings of the law. Wala ka mahisakop ilalom sa kasuguan. Kung dili, kung nailalom ka magaling, nailalom ka sa tunglo, kondemnasyon sa kasuguan. Kaya ang nagkinabuhi diha sa unod, dili makapahamuot sa Dios. Sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 6, ang makapahamuot sa Dios, kadtong dunay pagtuo sa Dios. Kaya ang pagtuo sa Dios, maoy makapahamuot. Sa ato pa, ang taong nagkinabuhi diha sa unod, walay pagtuo, busa ang Dios dili mahimuot kaniya. So, gi-emphasize ni San Pablo ang importansya sa pagtuo nga maoy spiritual side sa usa ka tawo. Now, kung tumano nimo ang kasuguan, either ceremonial man o moral nga kasuguan, pinaagis kaugalingon nimong paningkamot, abilidad sa imuhang kusog, sa imuhang pagbati, sa imuhang panglawas, sa imong hunahuna, imuhang tumanon ang kasuguan, mamoral man o ceremonial, dili ka makapahimuot sa Dios. Apan, kung imong tumanon ang kasuguan, nga duna kay pagtuo sa Dios o hinungdan sa imong pagtuman sa kasuguan, mao ang imong pagtuo ngadto sa Dios, mahamuot ang Dios kanimo. Okay? Now, balik ta sa Galacia 3. Gadiin may imuhang pangutana ang tibuok Galacia 3. Di man ko na to masabtan ang Galacia 3 alone, kundi na to di ta mulili sa ubang mga bahin nga chapter sa libro sa Galacia. Because the book of Galatians, as what I have told you, isa lang ilang problema balaod sa pagpatuli. Pero, gi-emphasize si San Pablo, dalatanan, siyempre the Holy Spirit was guiding Paul. Nag-guide kang Paul, nga dili lang ni sa isus pagpatuli, but this is the entire law, both moral and ceremonial. Nga hangtod sa atong kapanahonan karon, nga dili na issue ang pagpatuli, magamit gihapon ang iyahang prinsipyo nga general nga approach. Okay? Balik ta sa Kapitulo 3, versikulo 13. Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan. What the law can give to you is course. Tunglo. Sa diha nga nahimo siyang tunglo, alang kanato, kay nahisulat kini nga nagaingon, matinunglo ang matag-usa nga pagabitayon diha sa kahoy. So sa ato pagitunglo ang tao nga naglapas sa kasuguan. Sa diha nga kita wala pa kita na Kristo, ilalom ta sa tunglo sa kasuguan. Pero sa dihang nailalom na human na si Kristo nagpakamatay sa krus, nailalom na ta sa kang Kristo o di na ta ilalom sa tunglo sa kasuguan. Ngano man si Kristo na ang nagagunit kanato. So pinaagi sa kasuguan, nahatod ta ngadto kang Kristo. That's why sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24 balik ta, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agak kanato ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinaksikad sa pagtuo. So ang kasuguan may nag-agak nato Now, sa Griego gilitok ning mag-aagak og magtatagad, gilitok og paidagugos. Paidagugos meaning to say tutor. Ang tutor nato karon at the same time teacher man ano. Sa ilang panahon kanato sa mga Griego, dili na siya teacher. Yaya. Yaya na siya. Paingon sa eskwelahan aron ang bata dili mahadlok sa teacher. Si Kristo mao ang teacher. Ang napulo kasugo mo'y nahimong mag-aagak nato paingon kang Kristo. Ang ceremonial law kay general man nga
balaod, either moral or ceremonial. Ang ceremonial lupod, maupoy mo agak na to, paingon kang Kristo. Ang kinatibuk ang balaod sa seremonyalo, nagtudlo og kinsa si Kristo. Gikan sa pari, si Kristo ang pasabot, ang bread, si Kristo ang pasabot, ang wine, si Kristo ang pasabot. Naanatanan sa tabernakulo. Ang kandeleryo, ang kahayag dito sa tabernakulo, si Kristo ang pasabot. Ang dugo sa karniro nga giula, si Kristo ang pasabot. Ang karniro nga gisunog, gihalad, si Kristo ang pasabot. Tanan nga naa dito sa sanctuary, tanan nga naa dito sa ceremonial nga kahimtang, ang buot ipasabot si Kristo. So pinaagi sa ceremonial na edukarta may tungod kang Kristo. So ang atong pagtuo kung naapata atong ni atong panahona, mahatod ta pinaagi sa ceremonialo ngadto kang Kristo. Sa ilang panahon kanito at the same time, ang napulo kasugo pod, muhatod pod kanila paingon kang Kristo. Pag-ingon sa napulo kasugo nga tinunglo ka kay naglapas ka sa balaod nga dili manapaw. So asa man kamo adto aron ka mapasaylo? Ang ceremonial nga balaod nagtudlo nato nga kung makasala ta moadto ta kang Kristo. Ang napulo kasugo nagtunglo kanimo nag-ingon nga nakasala ka kay nagbaton kag laing Dios. Nagbaton kag laing Dios. Lang kay nakasala man ka, ang seremonyalo nagtudlo nga moadto ta kang Kristo. Ang balaod ng iyong dili ka magpatay, dili ka mangawat, nakasala ka. Asa man ta padulong? Ang seremonyalo nagsulti adto ta kang Kristo. Sa ato pa both laws nagsulti nga moadto ta kang Kristo. Ang seremonyalo nag-edukar ka nato o kinsa si Kristo. Ang napulo kasugo nagkondinar ka nato aron mo adto ta kang Kristo para magawas ta gikan sa condemnation. Sa ato pa pag-ingon nga tutor nagdemonstrate nag-agak ka nato paingon kang Kristo. Ang napulo kasugo ug ang seremonyalo, well, that's correct. Kay kung wala ang seremonyalo, dili ta makailag kinsa si Kristo. Dili ta kasabot sa significance o kaimportansya sa mga ministration ni Kristo. Sa napulo pod kasugo, di pod nato ma-feel ang need sa manluluwas nga mao si Kristo. Kaya nga mag-need man tag manluluwas nga wa man tay sala. Ang napulo kasugo nagsulti ka nato nga kita nakasala. 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 4, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang nagpakasala mao may paglapas sa sugo. So sa ato pa, pinaagi sa napulo kasugo, nakailat tag sala. Roma 7:7. Ingon si San Pablo, kung wa pa ang kasuguan nagsultig ayaw panapaw, di ko kailag unsay pagpanapaw. Kung ang kasuguan wa unta magsulti og dili ka mangawat, di ko kailang usay pagpangawat. So sa ato pa makailata nga nakalapas ta ang atong buhat ning lapas sa kasuguan tungod kay nanapaw unsa ba? Tungod kay naay napulo kasugo nga nag-ingon, dili ka mangawat, dili ka manapaw. Niya. Ato ta sa Roma 3:19. Karon na hibalon 19 antud sa 20-21. Paminawan ninyo ha. Karon na hibalon na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Aron ang matag usa kababa masapungan aron ang tibuok kalibutan may sakop ilalom sa paghukom sa Dios. So buot ipasabot pag-ingon sa kasuguan nga di ka manapaw. Kinsa iyang gisultihan di ang mananapaw. Pag-ingon sa kasuguan nga di ka mangawat, kinsa may iyang gikondinar nga di nga nangawat, ang nangawat. So sa ato pa ang tanang gisulti sa kasuguan nga dili ka magbatulog lang Dios, ato pa
Ang gisultihan katong nagbaton og laing Dios, dili ka maghimog larawan aron pagasimbahon pagayukbuan. So kinsa may ang gisultihan? Ang kadtong mga tawo naghimog larawan nga pagasimbahon. Dili ka magamit sa ngalan sa Dios pasipala. So kadtong mga tawo nga nagsigig panggamit sa ngalan sa Dios pagpasipala, mo tayong gisultihan. Pagsulti sa kasuguan nga dili nimo kalimtan ang adlaw ipapawlay kinsa ang gisultihan? Ang nakalimot. Dili ka magpatay, tahor mo ginikanan. So iyang gisultihan ang nagsukol o ginikanan. Ang iyang gisultihan ang nagpatay. Iyang gisultihan ang nanapaw, ang nangawat. Mo iyang gisultihan. Sa to pa, the condemnation of the law is there. So what all the law can do to you is to condemn you. Ang mahimo sa kasuguan batok kanimo ang kondinar kanimo. The law has nothing to do except but to condemn. Walay mabuhat ang kasuguan diha kanimo. Ang pagkondinar lang gyud nimo. Mao ni mahimo sa kasuguan. The law cannot make you righteous, although the law is righteous. Because the law is the transcript of God's character. Ang pagkamatarong ni Kristo naa sa napulo ka sugo. Pero ang napulo ka sugo dili maka-share og pagkamatarong diha kanimo. Kinsa may makahatag nimo pagkamatarong? Ato ta sa 20 ang kasuguan ba? No. 20. Kaysa tubangan sa Dios walay tao nga pagkamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan naabot hinuon ang kahibalo may tungod sa sala. So ang napulo ka sugo dili na makapamatarong kanimo. Damor hinuon ka makailang makasasala ka tungod sa napulo ka sugo. Pero asa man ta padulong aron ta mapasaylo sa atong mga sala. Asa man ta padulong para mawala ang atong pagkamakasasala. 21, apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios. So sa ato pamuduol ta kang Kristo, kay si Kristo ang tambal, si Kristo ang hugas sa atong pagkamakasasala. Si Kristo ang mulimpyo kanato gikan sa atong pagkamakasasala. 21. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawa sa kasuguan. So ang pagkamatarong hinatag gikan kang Kristo nga mao ang Dios. Dili gikan sa napulo ka sugo ang pagkamatarong. Pero ang mopamatuod nga matarong nata ang napulo ka sugo. Atong basahon, apan ang pagkamatarong gikan sa Dios, 21 na. Apan ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawa sa kasuguan o gikapamatud-an man gani kini sa kasuguan o sa mga propeta. Sa ato pa, ang kasuguan dili makahatag nimog na pagkamatarong. Si Kristo ang makahatag kanimog pagkamatarong. Pero ang mopamatuod nga matarong naka ang napulo kasugo. Sa ato pa kanang ihatod ka ngadto kang Kristo. Pinagi sa kasuguan, either moral man o ceremonial. Kung naa na ka kang Kristo, wala na tong moral. Dili na maoy. Dili na mao. Kung naa na ka ni Kristo, ang condemnation sa moralo, wala na. Diba? Ang balaod nga nagtulisok nimo, o tungod sa pagtulisok sa balaod diha kanimo, nahiadto ka kang Kristo, ang iyang pagtulisok kanimo natapos na. Tungod kay gitulisok ka sa kondemnasyon sa napulo ka sugo, nahatod ka ngadto ni Kristo. Ang balang espiritu may nagkunsad kanimo aron mopadulong ka kang Kristo. So nahatod ka kang Kristo. Galacia 3:24 ang kasuguan mo'y muhatod kanimo kang Kristo. So natapos ang kasuguan nga pagkondinar kanimo kay naa na ka kang Kristo. Dili tinuod nga kung naa na ka kang Kristo wala nay pulos ang napulo ka sugo. Naa gihapoy pulos ang napulo ka sugo, kaya napulo ka sugo maoy mo pamatuod nga ikaw matarong na. Basahon na kukusab. Apan karon 21 ha. Sa 20 dili ka matarongon pinagis na pulo ka sugo. So kinsa may makapamatarong kanimo? 21. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawa sa kasuguan. So way labot ang kasuguan sa paimong pagkamatarong nga nadawat, apan pamatud-an man gani ka pinaagi sa kasuguan. So sa ato pa tinuod nga ang kasuguan dili makapamatarong sa tao, pero ang mo pamatuod nimo nga matarong na ka ang kasuguan. Sa to pa ang kasuguan testigos nga nakasala ka. Muna yang rule. Sa diha mapasaylo na ka sa imong mga sala na matarong ka na, ang kasuguan testigos na pod nga matarong na ka. Wow, kanindot. Doon na kay ebidensya nga matarong na ka. 8:3 sa Roma,
o 4 nagkanayon. Kay ang wala mahimo sa kasuguan nga mahuyang pinagi sa unod, dunay butang nga wa mahimo sa napulo kasugo. Kini sa Dios mahimo. Ang wala mahimo sa kasuguan pag matarong kanimo, wala na mahimo niya, pero mahimo na sa Dios. Nga mao ang nagpadala niya sa iyang kaugalingong anak nga diha sa dagway sa usa ka masal-anon nga unod ug alang sa sala, ang sala diha sa unod iyang gikahukman sa silot. So katong sala nga naa nimo pinagis kamatay ni Kristo sa krus, kung mo surrender ka sa imong masala, ikumpisal nimo imong masala kang Kristo, iyang kang ipagawas gikan sa silot. Si Kristo mo pagawas kanimo gikan sa silot. So ang condemnation sa 10 commandments against you mawala na. Kaya nga naman pinagi sa kamatay ni Kristo sa cross, iyang gitanggal ang condemnation sa napulo ka sugo. So ang buhaton na po sa napulo ka sugo sa imo karon, mo pa matuod na po siya nga ikaw matarong na. Nagtuma na ka, nahiaom na ka, nisakar na ka sa pagkamatarong nga gipangayo sa napulo ka sugo. 4. Aron ang matarong nga gimbutan sa kasuguan, matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod, kundili uyon sa espiritu. So, ang atong pagkinabuhi karon diha kang Kristo, dili na uyon sa unod, uyon na sa balaang espiritu. Now, Galacia Kapitulo 5, versikulo 4. Kamo nga buot magpakamatarong pinagi sa kasuguan, kamo na nga putol diha kang Kristo Jesus. Kung ang imong pagkamatarong, imong pangayoon gikan sa napulo kasugo, naputol mo gikan kang Kristo, og nangahulog ka mo gikan sa grasya. Ngano man, kasi Kristo may mo pamatarong nimo, di man na napulo kasugo. Kung mag-asa ka nga mamatarong ka, pinagi sa napulo kasugo, no, dili ka mamatarong. Putol ka gikan kang Kristo. Dapat dito ka ni Kristo mo tuo, kay si Kristo mo pamatarong kanimo. Ang napulo kasugo mo kondinar lang na nimo nga nakasala ka. Human ka na matarong ni Kristo, ang napulo kasugo gamit gihapon kay maunay mo pamatuod nga ikaw wala nakasala, napasaylo na ka. 5. Kay pinaagi sa espiritu tungod sa pagtuo, kita nagapaabot sa paglaom, sa pagkamatarong. Kay diha kang Kristo Jesus, kinsa ang pagkamay circumcision o ang pagkawalay circumcision, dili magpulos, kundi ang pagtuo nga nagabuhat pinagi sa gugma. So, balik na po si San Pablo sa seremonyal. Kung ang imong pagkamatarong gibase nimo pinagi sa pagpatuli, wala ka na matarong, naputol ka kang Kristo. Pero kung nituo ka ni Kristo, tugos imong pagtuo ni Kristo, na matarong ka, galing lang kay ang pagpatuli, dili sa bahin sa moral aspect nga nahimong transcript of character of God. Apan ang pagpatuli is a form of sanitation, cleansing, ceremonial function of cleansing that refers to Jesus Christ. Nga di pinagi kang Kristo, malimpyo ka. So it points to Jesus Christ. So og dili pisikal nga pagkalimpyo ang buot ipasabot lang sa pagpatuli, kundi usa ka spiritual cleansing dito kan Jesus Christ. Galacia 5:13. 13, I'm sorry. O 14. Kay kamo mga igsuon gipanagtawag ngadto kagawasan. Nalagi tay kagawasan whether magpatuli ka or dili. Nga tay kagawasan sa isyu sa pagpatuli may kagawasan ta kay personal mo na nga choice. Pwede ka magpatuli, pwede dili. Munang ayaw ninyo nagyaga-yagain ng mga wala matuli. Doon ay kagawasan ang tao Mao lamang nga dili ninyo paggamiton ng inyong kagawasan ingon nga pasangil sa pagtagbaw sa lawas. Kung dili nga pinaagi sa gugma, mag-inalagaray ka mo ang usag-usa. So meaning, if you have now the freedom, wala magpasabot, you can do everything for your lust para pagtagbaw sa imong unod. Kaya kung tagbaw ni imong unod, manapaw ka, bawal. Mangawat ka, bawal. Musimba kang Diyos-Diyos, bawal. Ayaw po pagpatuyang, free ka. May free choice ka, magpatuli o dili. Pero ayaw pagpatuyang sa unod. Ngano man,
Sa Galacia Kapitulo 19, 5:19 matod pa dinhi hangtod sa 26, og dayag kaayo nga ang buhat sa unod mao kini pakighilawas kahugaw o you see pakighilawas against the Ten Commandments. Ayaw mo pagpatuyang sa inyuhang unod. Bisan pag magpatuli mog dili, way problema na. Ayaw na mo pagpatuyang sa unod. So, ang pagpatuli referring to the ceremonial law. So, pwede mong pa-under mo sa ceremonial law or not. Mahala mo. Okay mo. If inyo ng choice. Pero, si Kristo ang pasabot sa ceremonial law. Nana mo kang Kristo, ang ceremonial law natapos pag-abot ni Kristo. Ang function sa ceremonial law nga nagtudlo kanimo og kinsa si Kristo natapos pag-abot ni Kristo. Pero ang function sa Ten Commandments nga nagkondinar kanimo nga makasasala ka natapos diha kang Kristo. Pero ang ikaduhang function sa Ten Commandments mao ang pagtestify nga matarong na ka, wala mawala bisag naa na ka kang Kristo. So nagpadayon gihapon ang Ten Commandments diha kang Kristo kay duha iyang function to condemn you ato kondinar ka og magpamatuod siya nga ikaw matarong na. Tanawa ra gud likayan ang buhat sa unod. Unsa may buhat sa unod? 19. Og dayag kaayo ang buhat sa unod nga mao kini pakihilawas, kahugaw, kaulag, tanan pagsupak sa pulo ka sugo, pagsimbag Dios, supak sa pulo ka sugo, panglamat, dinumtanay, panagbingkel, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, ug mga butang nga maingon niini, pasidan-an ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo, kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa giharian sa mga langit. So, likayan, bisan pag na natay kagawasan, pinagi kang Kristo. So, doon natay kagawasan na, so na-free na ta sa ceremonial law. Di na ta under sa ceremonial law. Kaya ang purpose sa ceremonial law, isa lang. To educate us on who is Jesus Christ. Gikas pagpatuloy, gatos paghalad, gatos pagkapari. It's all talking about Jesus Christ. So, natapos na ang ceremonial law, diha kang Kristo. Pero ang napulo kasugo, doon na sa condemnation. Natapos na po ang condemnation sa napulo kasugo, pinagi kang Kristo. Pero ang balaod, ang napulo kasugo, doon ay another purpose, doon ay another function to testify nga matarong ka na, wa na ka maglakaw sumala sa unod. Another nga function sa law. So, bisan pag na nakakang Kristo, wala gihapon matapos ang Ten Commandments. Wala gihapon nagpadayon gihapon. Wala matapos, nagpadayon gihapon ang Ten Commandments. Kinahanglan magkinabuhi ta diha sa Espiritu. Ug ang Ten Commandments, mao'y mo testify nga nagkinabuhi ta sa Espiritu. Dili sumala sa unod. Babasa na to. 22, apan ang bunga sa Espiritu. You see? Mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinomanon. Kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan nga kabatok. You see? So di na ta mo supak sa kasuguan. Once we are living in the Spirit, di na ta mo supak sa kasuguan. Sa to pa, here comes the Ten Commandments will testify nga wa na ta nagsupak sa Ten Commandments. Nga naman, nagkinabuhi na ta pinagi sa Espiritu. O ang mga iyan ni Kristo Jesus, nagapalansang sa ilang unod diha sa krus, dala ang mga pangibog o mga tinguha nini. Kung kita nangabuhi man diha sa Espiritu, nan kinahanglan magagawi usab kita diha sa Espiritu. Mao tong Espiritu tanan. Magkinabuhi tag sa sumala sa balang Espiritu, kaaghop, gugmag, uban pa, apil ang dili na musupak sa Ten Commandments. Kung nangabuhi man kita diha sa Espiritu, nang kinahanglan managawi usab kita diha sa Espiritu, dili kita magmatinguhaon sa dungog nga kawang nga nagahagit sa usa ug usa sa pagpasina sa usa ug usa. So sa ato pa mga kaigsuonan, ako magpanawagan kaninyong tanan para di na ta makondinar sa atong unod-nun nga mga binuhatan. Ang ceremonial law, nagtudlo ka nato kung kinsa si Kristo. Kung nanata kang Kristo, wala na ang ceremonial law. Kaya usa lang ang purpose sa ceremonial law. Pero ang Ten Commandments, kung naanata kang Kristo, nawala pod ang function sa Ten Commandments sa condemnation, pagkondinar kanimo. Pero ang iyahang function nga nagpamatuod nga ikaw naka-meet up sa pagkamatarong ni Jesus Christ, nagapabilin
hangtod sa kagturan. Because the Ten Commandments is the transcript of God's character. Higala, sorry, wala tayo oras. Ay mo kalimot karong Sabado, magkita ta ninyong tanan dinhi sa Barangay Sugod, sa tuang venue, sa LCM venue, dinhi sa Barangay Sugod, Valencia City. So, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Salamat sa tanan nagagamit sa Tyresol o Renal Boost. Thank you very much sa mga pasyente, mga kliyente. God bless you and more power to you. Sa mga dealers, thank you very much kaninyong tanan. O sa tanang mga donors sa tuang programa, salamat kay kaninyong tanan sa inyong pag-support, pag-sponsor sa tuang programa. We're always praying for you sa tanang mga nag-donate, sa tanang naghatag og mga love gifts. We're always praying for you nga panalanginan pagyud mo sa Ginoo og mas daghan pagyud parang buhat, mas mapakusog pagyud nato ang pagwali sa mga balita. Sa tanang mga farmers sa gagamit sa Plus Ultra Plant Vitamin, thank you very much kaninyong tanan. Ang Dios magapanalangin. O subon ko ba nagyud tay oras ang ngalan na lamang kanimo nga akong kapamilya ug kan Jesus Christ. Nga mo atong great provider, ako sa inyong ulipon sa pagwali sa mga balita, Pastor Israel Villaver the First. Magaingon kanimo samtang ang tao muhilak, magkiglalis o magkiglantugi kana nagpasabot nga wa pa siya kakubsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay ug magapanalangin kanimo mao'y among pag-ampo. Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon ug kaligon sa mga sanga niini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro ug adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Piliya ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Doon na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibugol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o uban pang mga balatian. Ayaw ka balaka, kay adunay solusyon nila ng tanan. Ani na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Tyresol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Usapain niya, Deolat. Palit na mo. Mapalit sa musunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vigilis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitolio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.